Piya kaya akong kuan be. So may muntag mga katsoyans. So niata karon sa kinabukiran nga bahin sa San Jose, Barangay San Jose mga katsoyans. Kani nga mong naimutangan karon mga katsoyans, muni ang yuta sa iyaan sa kong misis mga katsoyans. Dako kay ni nga yuta is murag 24 hectares ni mga katsoyans. Kaso lang is puno sa kahoy. Gamay na lang kayo ang mga lubi mga katsoyans. So nami sa sentro ibali mga katsoyans. So siguro mga nakawanganhi ko, nakabalik ko karon tungura mga katsoyans. Ang nakalipas siguro nga mga tuig nga karon pa ko nakabalik diri, siguro mga 15 years kong nakabalik diri ha. Suroy mi diri mga katsoyans kay atusan mi sa among gamay ng yuta dito bukid gyud kayo. Kay magpaharas ta. Kay natay gamay plano dito dapita sa among yuta mga katsoyans. So mao ni mga katsoyans, so mao ni atong vlog rong adlaw mga katsoyans. Adlawng Sabado. Alas 9 buntag. So tara. Kuyogi ko ninyo mga katsoyans sa akong vlog rong adlaw. O basin ganahan mo tanaw aning akong vlog. Hantod di dito padung sa babaw mga katsoyans. Oh. Bukid kayo mga katsoyans. Balay-balay. Wala ni balay diri. Bukid. Super bukid mga katsoyans. Tara, go. Monero na tong vlog rong adlaw mga katsoyans. Oh, nay kamutian. Muni kamutian diri mga katsoyans. Kisa man ning kamutian, Che? Che. Kisa man ning kamutian? Oh, mo lang koy. Yay. Usa man na shooting na diha? Ha? Magsanga mga katsoyans. So kita diri magsanga mga katsoyans. Mount magsanga. Itong padakan mga katsoyans. So klaro ang magsanga, di ba? Kahit yan ang bato. Aski may. Kaway Kim. Walay alisagin. Oh, pa-vlog na. Charito. Wala dito, lol. Picture. Sana all nagbilangan. Sure, nag-front ka.